Opisyal na nga milingkod sa katungdanan ang Acting City Director sa Davao City Police Office nga si Police Colonel Hansel Marantan. Atong sado ng detalye nini sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, mitambong sa flag raising ceremony ug nangulo sa command conference ang bagong acting city director sa Davao City Police Office nga si Police Colonel Hansel Marantan. Samtang walay plano si Davao City Mayor Sebastian Basi Duterte nga iatras ang tanang suporta sa Davao City LGU ngadto sa kapulisan bisan pa man nga dunay mga pag-ilis-ilis sa mga station commander ingon man ang mismong city director. 5 kaadlaw human siya gi-appoint sa PNP headquarters, isip acting city director sa Davao City Police Office. Opisyal na nga milingkod sa pwesto Lunes sa buntag si Police Colonel Hansel Marantan. Mitambong siya sa traditional Monday flag raising ceremony sa DCPO. Understanding, impartiality, patience, these are all the values that we need now. Gipangunahan sab ni Colonel Marantan ang command conference kauban ang mga opisyal sa DCPO ug bagong station commanders. Si Colonel Marantan ang kaning hepe sa CIDG NCR ug Intel Division sa NCRPO. Nahimo siyang kontrobersyal sanglit siya matud pa ang nangulo sa alleged rob-out case sa Timonan, Quezon niadtong 2013 di interese ka mga tao ang patay. Na-dismiss siya sa serbisyo niadtong 2014 apan na-reinstate niadtong 2017 human sa ilang apela sa NAPOLCOM. Kahinumduman nga una ang paglingkod ni Colonel Marantan, laing duha ka opisyal nga sila Police Colonel Lito Patay ug si Police Colonel Sherwin Butil ang nagsunod nga gi-appoint isip officer in charge sulod lang sa usa ka adlaw. Buta nga gikalibgan matud pa ni Davao City Mayor Sebastian Duterte. Ako ko kasabot nila. Sila ang pinakamahayong pangutan-on yun. O ngano, ingon ana ang ilang ginabuhat sa akuan. Supposedly, manggod, ang mayor magkuan, magbutang og city director, mag-provide sa shortlist kay sila. Wala na matud pa miagi og konsultasyon kaniya ang pag-appoint kay Colonel Butil o kay Colonel Marantan. Wala na consultation after niya katong Butil. But I think I saw the name of Butil sa itong gi-present nila nga shortlist. Then karong Marantan, mo na nahangkuan. Hinoon, luyo sa kalit-kalit nga pagbaylo sa mga tag-as nga opisyal sa DCPO o station commanders. Magpadayon matud pa ang suporta sa LGU ngadto sa kapulisan sa syudad. Ako, mayor ko, mosuporta gyud ko hantod sa hantod bisag unsa pa man na ilahang kuan. Kay hoping for the best ko, dili na ko gusto maapekto. Ngano, nalay ingana di ko makauyon silang desisyon. Iatras dili na pwede. Kinanglan nga ihatag gyapon ako sila tanan. Wala matud pay adjustment sa suporta sa Davao LGU ngadto sa kapulisan. Apan ang gipangandoy matud pa ni Mayor Baste nga buhaton sa kapulisan ang ilang trabaho nga sakto ug matinud-anon subay sa ilang motto nga to serve and protect. We do what a normal policeman do. And these are two: crime prevention and crime solution. Yun lang. I will do what is best for Davao as I am mandated to do. Sara gibutyag sab ni acting CD Colonel Marantan nga nakatakda siya nga mag-courtesy call kay Davao City Mayor Baste Duterte. Sara. Okay, daghang salamat Argil Relator.